guys, maing hapon. Ata diri sa gawa sa balay. So, ako ipakita ang punuan sa saging nga. Sa balay. So, na ako'y duha ka punuan sa saging. So, di ara o ang isa is linghod pagyud na siya. Pero iyang bunga is daghan siyang sipi. Then katong isa klaro. Kana siya hapit na hapit na siya maguwang. Gamay na lay kulang ako na ng putlon. So makakaon na pud ta, na pud tay pare sa ginamos. Mana siya. Sa una guys, kaning meron akong putol aning diri nga saging is kanang dagko kayo og lusok. Karon kay naman siya oy. Puyasot yang puyasot yang bunga. Ingon man gud sila basta daw permero nga bunga daghan og tambok og lusok. Baga og unod ba. Karon siya mura man na siya kanang napuyasot. Kasi man unta og ulan. Dayon, kabalo mo guys nga agatong giblagan bitaw nako nga kakao. Wala jud koy napupo maski isa ka buok. Gihurot og kuha sa mga bata siguro di ra ba pud mananghid. Tanawa daghan kayo diri. Nangaturok na lang gud ang liso diri Tanawa guys Mga liso sa kakao naturok na. Ilang gikaon, din gipanglabay ra po nila ang liso. Sayang kayo ba? Ako man unta tong puon kay himuon akong tabliya. May na lang karong Christmas, makatabliya unta ta. Sus wala na, paguli namo. Hurot ang hinog nga kakao. Wala na bunga. Wadyo ko'y nahimo guys. Hanawa wala gyud bunga, walang kabunga-bunga. So di ara ang gilabay ra gyud nila diri guys, ang mga liso, sayang kayo, no? Aguban di ato nga una nilang gikuha is nanurok na. Agaring di diri wala pa, bago pa nila gikuha kani aksa ni agi nga adlaw gitiwasan nila og kuha. So wala gay bunga. So lahi ni mga bata diri guys, mga silingan namo kay dili na sila mananghid, kuhaon ra na nila, pataka ra na sila kuha. Pati pa ako ang sa akong baboy tambal nga spray para sa samad, gapil pagkuha. Kaya naram ko na akong baboyan ari sa ubos Bali na akong pangita kay nagoy hubag akong baboy. Kaya ako mo to i-spray kay langawon ba. Sus gapil pud og kuha hasta ang tambal sa akong baboy. Naram ko na akong baboy ng ubos. Kaya nang kakao nara diri Mo dyan na mo kakuha diri sa mga guys kay kung walay tao ganit diri dili na sila mananghid, manguha ra na sila. Uli nimo wala na kay mapupo. Mano magunhanay na lang mi ani o kinsay makauna og kani among saging diri. Questionable pa ni og basin na mo po dani. Kay wala man gud hapon naman gud may makauli diri sa mga kabalo naman sila nga wala mi diri anang adlawan. Hapon na may makauli. So expected gyud siya guys nga mga wala gyud. Di jud ka kapupo, di ka kakaon. Kung di ka maguna og putol
Ay nalag pagdahom nga makapupo pa ka. Kana nanurok na lang gud ang kuan oh. Pwede na siya itanom. Kana oh. Nasidling na. Pwede na ni siya itanom guys. Na oh. Kuan maniliso man nga ila ang kuan gilabay ra. May naman lang unta to may mong tabliya. Daghan ko kay itong bunga akong kakao dari no. Kan kay bunga. Sayang kaayo. Wala na akong gikuha god og paghinog, wala na akong gikuha dayon kay ako laging pahinggon unta tanan kay dunganon ra akong pupo. Pag uli kay wala na. Wala jud koy nagpupo maski isa ka buok. Gilabay ra gid diri ang mga kuno, sayang kaayo. Gilabay ra nila ang liso sa kakao. Kuan, sus sao na lang. Di jud ka kapupo, dili ka maguna og pupo. Gyud. Lahi na may tag-iya sa punuan, dili naman ang tagbalay. Lahi na mo pupo. Kaning saging, unhanay na lang mi aning saging kay kaning saging. Naraman ari daplin ari karsada gud oh. Wala man nakasulod, wala nakalabat sa balay. So that's all for today's video.